Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 14, giuluhan og ang iyang pagpang-ayo. Ang atong teksto makita sa Mateo 8:17. Nagaingon, gikuha niya ang atong kaluyahon o gipas-an niya ang atong mga sakit. Kapaglaom, matod pa ni Elizabeth, ako adunay dako nga pribilehiyo sa pagbisita sa sinagoga sa Capernaum. Samtang nagtindog ako didto, samtang nagkuha kami og usa ka video alang sa among ministeryo, ako nalipay sa paghuna-huna nga ako naglakaw diin si Jesus naglakaw. Humana mo mobiya sa sinagoga, gipadala kami sa among giya ngadto sa usa ka nagkubkob nga dapit nga gituohang mao ang balay ni Pedro. Sa makausa pa, daw ang Biblia nabuhi sa atong atubangan. Samtang gihulagbay nako si Jesus nga misulod sa balay ni Pedro ug nag-ayo siyang ugangang babae. Kini nga panghitabo nga makita sa Mateo 8:14-17, tan-awa usab sa Marcos 1:29-31, mao ang ikatulo nga milagro sa pagpang-ayo niini nga kapitulo human sa paghinlo sa sanlahon. Ug ang pagpangayo sa sulugoon sa senturyon sa bersikulo 5 ug 13, og sa pagsulod ni Jesus sa balay ni Pedro, nakita niya ang babaeng ugangan ni Pedro nga naghigda nga gihilantan, og gihikap niya ang kamot niini og siya gihiwasan sa hilanat og mibangon og mialagad kaniya. Bersikulo 14 taman sa 15. Ang focus niini nga tudling anaa kang Hesus. Siya nakakita, siya mihikap, siya naghingilin sa mga espiritu, ug iyang giayo ang tanang mga masakiton. Bersikulo 14:17. Ang paghikap sa usa ka tawo nga adunay hilanat supak sa mga balaod sa mga rabay. Apan si Jesus mihikap sa ugangang babae ni Pedro. Ingon iyang gihikap ang sanlahon. Ang hilanat mibiya kaniya diha-diha, og siya nag-alagad kaniya. Bersikulo 15. Usa ka sumaryo nga bersikulo sa bersikulo 16 naghulagbay sa pagkalakip sa ministeryo sa pagpangayo ni Jesus, pangpangayo ni Jesus. Samtang siya naghingilin sa mga demonyo pinaagi sa usa ka pulong sa mga paagi nga iyang giayo ang sulugoon sa senturyon, ug iyang giayo ang tanang mga masakiton. Apan tingali ang labing makahuluganon nga bahin niini nga mga bersikulo mao nga gitapos ni Mateo kini nga seksyon pinaagi sa pagsugyot nga si Jesus nagtuman sa Isaias 53:4 nga mao ang panagna mahitungod sa katapusang ministeryo sa alagad sa Dios. Kini tuman sa gisulti pinaagi sa propeta nga si Isaias nga nag-ingon, gikuha niya ang atong mga kaluyahon o gipas-an niya ang atong mga sakit. Mateo 8:17. Sa Isaias, kini nga mga pulong nag-una sa bersikulo nga nagpatin-aw nga si Jesus wala lamang mibayad sa bili alang sa atong mga kalapasan ug mga kasalanan, apan gipalit usab ang katungod sa pagpanalangin kanato sa iyang kalinaw ug sa iyang kaayuhan. Isaiah 53:5. Kapaglaom, naguol ba ang imong kalag? Masakiton ba ang imong kasing-kasing tungod sa kaulaw? Si Jesus mibayad alang sa imong kaayuhan pinaagi sa iyang dugo. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmao namo nga man sa langit, salamat sa imong kaayuhan nga gihatag kanamo nga mga masakiton sa mga kasing-kasing tungod sa sala. Ikaw nagaayo dili lamang sa pisikal, apan sa among spiritual nga kinabuhi. Tabangi kami nga magasalig lamang kanimo sa tanan nga panahon sa ngalan ni Jesus. Amen.